Ay, salamat. Na-renovate na yun ako ang kuan ba, tubaan. Kol, tarungag panday kol ha, kanang dili maghiwi-hiwi para dili kay ulaw ba, nagdagang customer. Mubalik ra ko kol ha. Balik lang eh. Adto na siguro ako to si Inchik uy. Excited na kay ko gamiton tong gitraining nga na mo ba nga. Tibutang ang jacket, suoton, inaog. Tinglan asa tong bayuta to eh. Adto na ako to siyang tubaan bi. Di dugayang kuya, uy, gutom na kayo ba? Uy, Ano sa mga diri? gutom na kaya, may ganyan naabot na ka. Nagpaabot ka sa kuha kay gutom ka? Oo. Okay ni uli po kuno kay gutom ko niya nakaluto na kag sudan dito ah. Sa pagluto, nga mo tayo sudan. Na naunsa mo ni bataan ni magsalig ni mga pirmi sa kuha. Asa man kagikan niya? Kung nagsurvey-survey ko sa dalan ba kay basi makita na ko si Papi pero wala man. Hawd kay mo tago-tago bata ah. Nyag sao naman nato ni Ron na perti na bang gutuman ako. Pangutang na siguro dito na tilinda ko. Na, mangutang na punta dito aya. Isa na ka notebook ang nalista dito ah. Stilan mo. Uy, magpangutang lagi na sa tuwa basta kay akong pangalan ng dada. Kaya, dyan mo ay sige sige. Mukha ni mo, reklamo magapagdali ha. Uy, Sa man ka. wala pag i-memorize ako tong training na to ba katong ibutang suko. Uy, data man na. Kita ka sa kung... Hala, Nindot kay no. karon pa ko kabantay ba? Tuxedo man lagi ka. Asan dito yung uniform? Ako pag gilabhan. Uy, kay... Ugaw naman kay to, pero... Nagmantinir taan ng tuxedo. Unsa raman ta? Uy, pobre raman ta. Mayroon po gilaban to na yung uniform mo ini mahon itong bakukang. Pero hilas kay kang buanga ka ba? Pobre pero doon nakatuksido, wa ka gabae. Uy, naunsa day mo? Makatuxedo lang gani. Dato na sa inyong mga pananaw. Ikaw nung tikang buanga karon pero muadton ta ko sinong tubaan bang anong abot magadriya? Ay, nag-renovate pa ko sa kung kwan. Uy, tubaan kay minalang ba? Mapurma-purma po to. Nagpa-renovate ka? Oh, nagpa-renovate ko rito. Mutanaw ka? Iwasang inchik ay kurtaan naman kay kakaroon chik. Ana, rago nakatigom lang ko gamay kay kusog ba yung tubaan no? Pero lain pa yato chik ba? Unsa man? Pangitaon na nato si Mr. Lim baka excited na kay kuha tong naton ana to ba kay effective kayo. Uy, time sa paploy. Sa man ka. Uy, bago na to pangitaon si Mr. Lim, dapat mag-practice man tag isa ka bulan. Ah, grabe dugaya pula ng isa ka bulan oy ka. Sumbagon ako atong buanga to. Uy, pataka raman ka. Uy, di ba kung na mag-boxing, pila ka daw ilang training? Boxing mga 3 months ra. O, di ba tulo ka bulan niya samantalang imuha isa ra ka oras na unsa ka? Itaw puno. Pero excited naman gud kay ko ba. Think mo mutalab di ay ba lagi sa oras ato gi trainingan. Ikaw bahala, pero maunsa ka wa ko'y labot sa imuha ha. Bahala na basta kung ma-black ayan ko pa-hospital na ko ha. Na, Pangitaon sa kwartaho na ko. Ah, nagpa-renovate man gani ka. Basta, ilong na sige, diya. sige, lakaw na dito. Excited lagi si Paploy. Sige, sumbagan lagi ka. Bahala gyud ka sa kuha. Dati mo ni si Kuya, oy, sige magpanugo. Siya lang untay mo palit ba? Uy, tay na si Paploy. Waray amang tago-tago jud nagpabongbuang na po do. Pitik yung kas kuha. Hoy! Nagpapkahoy-kahoy na po kaniya ba? Putik ka magkadali diri ah. Ali diri. Ay, ayaw, Pops. Ayaw Pops. Ali diri anong sige mo gugud-gugod sa kuwang buanga ka. Ka ha? Pitik yung triningan mo ni Inti ko. Bumi ang kuya do. Togasin mo kuya rito. Pase! Luya itong bata. Kuya, itong training ni Intik. Ba, effective kayo ba? Butang. Piti, imong kuya na po sunod buanga ka. Kaya po tong bata ato dugaya ba nga igor man mangutag sudan mo naman kabalik. Yeah. Ano sa mga nagilak naman. Kulata kong paploy. Na, putik kamay yun yung papluya ni ba. Doon sa mga pagkulatan niya. Out kasi mo karate ah. Budlok sige kang bata ka ba? Di ba nagingon ko sa imo ha? Unsay panlaban na to sa iya ha? Dagan. Shit, sige budlok yung kay kababunali. Unali, wa man na sa tong training. Ah, mayroon po na kulatahan kaya kasi mong bugo ah. Ya, usa man yung gisait-sait di ah. Kita bitaw ka nag-sniper ko di. Nakoy posilon ba? Na, masala ka na ba? Si makasalay na si glabot-labot dira kay kabalo ko song ginahimo diri ah. Kabalo, makadisgrasya lagi kag tao, mapriso man jud ka ba? May kayat kabalo baka natagba ko giraman para mapusilan ng jud ako sa papi. Isa pa disgrasya naman tudaan. Ah, ikaw bahala, basta mapriso ka, ay kung paduduawa. Ngano mapriso man ko di man ko mailang nakabunit po ko kita ka na sa ulo. Bunitan akong buhok para din niya may bandal nga ako. Yan sa man kuyog ka. Ikaw, bahala ka dad. Kung gusto mo damay. Ikaw, sing makupan mo yung disgrasya nimo magbanuban ka nya. Manton ako. Wala ka na. Bantayin balay ha pagluto dagan on. Hindi ako, bahala ka na. Hapit na yun mahuman akong payag ba. Tiles na lang dyo'y kulang. Itag mahuman na ni. Uy, para
Okay na? Wala ni dagang huna-hunaon. Inchik! Uy, Paps! Puti ka may hapit ng mo man imong kwadretso ko, pwisto chik. Mau gani, tiles na like kulang yun, Paps. Puti Ay... ka may tiles pa. Ano man na para dimpyo tanawon ba dili kay damak kay tanawon. Unya, nakita na mo si Mr. Lim, nakulatahan nimo? Mo ni bad news kay wala ko nakitaan si Mr. Lim pero na ako good news. Ha? Usa may good news nimo? Ang good news, nakulatahan ako yung manghod. Gahapon, doy kayo. Ito, gibalibang na ako sa alambre. Usa mo po ka, Paps? Uy, imo po tong palabihan dapat si Mr. Lim lang imong gidumtan. Ah, Mr. Lim, apil mo tugukod sa kuha. Pusog ra ba kay mudagan bata? Ay, ning apil-apil po na itugukod. Ang apil mo tugukod sa kuha. Deserve. Unya, mo pasis ako kay pangitano ko si Mr. Lim, kay excited na gumbalo sa itong bata ba. Gani, sige kay ako po ning kuanon budgetan pa nako nig tiles. Bak ayan yun ako to siya. Amping, Paps. Love you. Dugay, buntong animala to eh. Uy. Narabuhan mo. Papi! Oy. Mr. Lim! Otik kamay kang buhanga ka, nagkita ra kita. Gigapoy na kog dagandagan sa imuha ba? Sa man, umano na nato ni. Ikaw raw dahil gikapoy, Paps. Gikapoy naman po gukod-gukod sa imuha mo nang padool dire ah. Pakita ako ato imong gitriningan ba. Gusto ka mo tanaw? Sige lang, makatilaw ra lagi ka. Ulat na ako diya. Ah, sige daw. Usa to nabalitaan ako, training daw kag karate. Ah, uning training ko karate aron makasukol na ko si mo ba? Si Inchik Kwakang, baboy ti kangkang pagod mong training, ha? Kumpiyansa mo kay ka. Ah. Tong ni adlaw kulatan imong manghod. Mao na to yung resulta. Unsa man ang style siya, Kung Fu Panda ko, koy. Unsa man ang style, Kung Fu Panda ko, koy. Sige na, be, makitaan ako, be. Ilan dili ni kung pabanda kukoy. Unsa man na? Karate Kido. Karate Kido. Sige na, pasiklabin ako. Ana-ana tong jacket. Anak niya punito niya. Anao no? Sos na. Maigo lagi ka lagi. Bungkag lagi na yung pangalagi. Tingin daw, karate daw, may go ka ni. Ay, atiyan, yung bataan ni karate. Ay lang, usa naman na imuha. Di naman na maayo. Kapoy na kay si Goku, si mo pa so magkinarati ay mag-practice sa pugog pila ka adlaw. Ay, atiyan, yung batay. Ayaw, muslim mo. Usa ayo. Mabuto na ba? Bisan bang mudagan ka pa, masundan yung ganing balahan eh. Ha? Dagan? Action kag sige. Atiyan, yung bataan ni karate ay ramanggunta ba? Ya, sa gibate. Nay tagam nimo na pa kay pa-practice karate buanga ka, bahala ram day katapat sa imuha. Rapod namatay na ka kay. Gikapoy na ko ni kontenta ba. Sige ra ko gukod si mo tanawa nagniwang na ko. Tika sana bata ah.